Yan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Mga tinunan ug ilang ginikanan miagi sa kilid nga bahin sa bukid sa Talisay ug Cebu City. Pipila ka mga lugar sa Subo ug mga silingang probinsya nakasinati og pagbaha ug landslide. Duha ka mga panimay natumbahan ug duha ka dagkong kahoy. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Dili una paagian kining bakilid nga bahin sa Barangay Campo 4 usa sa mga bukirang barangay sa dakbayan sa Talisay tungod sa posibleng landslide. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Gikatap sa social media kining video sa pipila ka mga tinunan ug ilang gidikanan nga nag-ala Spider-Man nining kilid sa bukid sa Barangay Campo 4 sa Talisay City. Batod sa uploader nga si Rose Abarias nga nakuha niya kadto og video pasado las 4 gahapon sa hapon, February 9. Sa dihang nisaka na ang tubig sa sapa sa mananga sa dapit tungod sa way huno nga pag-uwan sugod paggahapon. Mipugos ug pauli ang mga molupyo sa dapit. Sa video makita ang napulok ang mga tawo nga kulba kaayong misubay sa kilid sa bukid. Nga gingong gimuan lang nila og daan. Sa ubos nga bahin ay mutang ang sapa sa mananga diin makita usab ang kusog nga bulog sa tubig. Giangko ni Campo 4 Barangay Kapitan Rowena Idar nga katagi barangay niya ang mga tawo nga misubay sa kilid sa bukid. Matod sa kapitan nga gidid-an nila ang mga tawo nga moagi sa dapit ilabi na kunting uwan kay peligro nga modahili ang yuta. Nakatukod na unta ang Talisay LGU ug hanging bridge sa dapit niadtong Mayo sa niaging tuig. Apan lakip kini sa gibanlas atol sa pagkusukoso sa bagyong Tino. Niadtong Nobyembre 4 sa miaging tuig. Katong pagbagyong Tino, ma'am, kay na-wash out man, ma'am, niya. Amo na nang gi-report ni Mayor, nagka-istorya namin ni Mayor niya, ni pasalig sad si Mayor nga ibalik dito ang hanging bridge, pero kabalo baya ka, ma'am, dili baya diha dayon mabalik kay kanang dako-dako man sa tug budget. Hinungdan nga sa pagkakaroon, gipabantayan lang una nila ang dapit nga di na gyud maagian, ilabi na nga kanunay pa ang pag-ulan-ulan. Adunay napulo ka mga pamilya ang nagpuyo sa maong dapit. Kung nakabantay pa mi, ma'am, dili gito sila na mo pagyon dito kay delikado jud kato ditong dapit ta, ma'am, kay gawa sa baha. Ang babaw ato, ma'am, kay humok naman kayo ang yuta kay tungod na ay nagtrabaho diha kanang opening road para sa pamutan Cebu City. Ang maestra sad na istorya na sad namo kung inarod ang panahon niya magsigig baha ni okay ra gyud ang maestra nga mga estudyante ditong dapita magmodular. Samtang alerto karon ang Talisay City Disaster ug mga barangay disaster team nining mga adlaw nga gasigig uwan. Lakip sa gibantayan ang pagsaka sa tubig sa sapa sa mananga. Samtang gipasidad-an una sa CDRRMO ug sa City Toda ang mga motorista nga likayan lang una ang pag-agi sa Manipis Road o Cebu Tulad Wharf. Inyo ang pagbiyahe din na nga maplano pa, palihog ka rin lang mo sa uling kay aron dili mo madisgrasya. Ini road karon mas Central Highway o kaning Manipis, delikado jud may nakita karon kay saturated medyo kayo ang ato ang slopes. Ang maungdan sugod nitong Pebrero 5 gipasiradaan sa trapiko sugod sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag. Isip pagsunod sa rekomendasyon sa MGB7 nga kuyaw pa sa mga pagdahili ang dapit. Uban ni Rod Prado Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Naigo ang duha ka mga panimay sa pagkatumba sa duha ka mga punuan sa kahoy sa Barangay Kalunasan ning Dakbayan sa Sugbo tungod sa nagpadayong pag-uwan karong adlaw. Samtang mga tinunan sa bukirang barangay sa Lusaran na midpid sa pangpang sa nagbaha nga sapa aron lang makaabot sa tunghaan. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naluka og natumba kining dakong punuan sa Gemilina sa Sitio Lucana, Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 7 ganing buntag. Kini ang sitwasyon karon diri sa Sitio Lucana, Barangay Kalunasan, Dakbayan Sugbo diin dunay mini landslide unya nalukat pagyod ang dakong punuan sa kahoy diin portion sa usa ka balay ang naigo sa sanga sa kahoy. May na lang gani kay ang tumoy ug ang mga sanga sa kahoy ang nakaigo sa portion sa balay apan nakamugna gihapon kini og danyos. Hinoon, way naigo sa nagpuyo. Nadaot ang railing sa gamayng tulay sa dapit human maigo sa punuan sa kahoy. Gituohan nga tungod sa pagkahumok sa yuta, mibigay kini og dali nga naluka ang punuan sa Gemilina. Tanaw na ko sa area, di dyan magyanong tao.
walay na kuan anang balay kay doy portion sa balay nga natumbahan man. Wala raman hino individuals nga na angol hinoon kay nakahawa man dayon sila. Mga yamig tabang sir nga para ug unsay makuan sa amuang balay. Kay sa karon wala pa man may kwarta nya. Atong nagian mig bagyong audit, guba sa nimong balay wala pa may kapayo. Giawhag ni Konsehal Dave Tumulag ang mga mulupyo sa duol sa dapit nga muhikling aron malikay sa dakong kadaot ilabi na nga nagpadayon pa ang ulan. Ato lang gi-priority ang kinabuhi sa mga tao ato yung gihangyo sila nga bakwit na lang gid. Samtang dili layo sa dapit ang laing punuan sa kahoy nga natumba og nakaigo usab sa portion sa usa ka balay. Wara hinuoy na igo nga tawo apan gikabalakaan sa mga mulupyo kay adunay live wire sa kuryente. Hinuon na nawag na sila sa power utility. Samtang sa Bukirang Barangay sa Lusaran, Cebu City, nagkasinati usab og pagbaha. Makita sa video ni Rolf Yap ang grupo sa mga tinun-an nga namidpid sa pangpang sa sapa aron lang makaadto sa ilang tunghaan. Taliwa pa man sa dakong bulog sa sapa aron lang makatambong sa ilang klase. Sa mensahe nga gipadala sa uploader sa video nga mao na kini ang sitwasyon sa mga tinun-an kun mobaha sa ilahang dapit. Gani karong adlaw padayon nga nasinati ang baha tungod sa pag-uwan-uwan. Samtang gisuspenso ni Mayor Nestor Archival ang in-person classes sa tanang matunghaan sa Dakbayan tungod sa bati nga panahon. Mas mainang maniguro na lang ta nga maluwas ang atong mga kabataan nga sama ani karon no dunay mga daghang kay mga landslide nga mga pangitabo. So at least ang mga ginikanan pod hibaw pod sila unsa ka risgo ang ilang lugar pagkapahibaw dayon sila sa ilang pamilya. Sa assessment sa CCDRRMO, adunay mga dapit sa Bukirang Barangay nga nakasinati og gagmayng pagdahili sa yuta ug pagbaha apan waay casualty nga natala. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gi-livestream na sa Mandawi City Government ang kuha sa ilang mga CCTV sa kasapaan para sayon ang monitoring sa katawhan kung may overflow na bakini. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Ses aron nga mas ma-maximize pa nila ang teknolohiya, labi na ni pag-monitor sa level sa tubig sa kasapaan kung mag-uwan-uwan, gipa-implementar kini karon sa Mandawi City LGU. Gikan sa Mandawi City Command Center, kundin hugot nga gi-monitor ang kuha sa mga cameras nga gi-instalar sa kasapaan, gi-livestream na kini sa Facebook page sa Mandawi City Public Affairs. Katuyuan niini, mapakita ang real-time situation sa kabarangayan ug sa kasapaan. Gisugdan kini sa pag-livestream sa Mandawi PIO ni adtong miaging simana pag-igo ni Bagyong Basyang. Parang gawin siya sa may peace of mind sa mga tao wala sa ilang mga balay or families by living along the river banks. And for those also motorists, guided sila, nagbaha na ba nilang area, and then sa mga residents living along the river banks po. Kaganihang buntag, labi na kay nagsigi pa ang uwan-uwan nga nasinati, gipangunayan sa mayor ang pag-inspeksyon sa command center. Nagpakisayod siya sa sitwasyon sa mga major waterways ug duna bay lugar nga gipangbahaan na. Naman tayo mga early warning device na matingog man na siya once na maabot na tag certain level na taas na yung tubig. Pero karong panahon na because of technology, social media, mas ganahan ang atong mga labi na atong mga batanon na makakita ning live na unsay panghitabo sa ilang mga tagsa-tagsa kalugar. Di na sila magtag-antagan. Ang mga camera sa kasapaan dugay nang nainstolar uban sa early warning system. May 7 ka cameras sa kasapaan sa Mandawi ug may usa pa nga sa bahin sa Cebu City gibutang sa upstream nga parte sa Butuanon River aron mo pahimangno kung taas na ba ang baha didto ug paniguradong mupaingon na sa Mandawi. So taas na jud ang level mo alarm sa dire. Kada na mo para sa announce sa bingit. Mo pa-alarm na. Yeah. So far ka adlaw sir kana unsa man eksakta bagit siya kayo or So kagabi kada man ito naman sa mga sapat. Although naikaran yan sa kagamay but identify jud as normal yapon ang usa sa daling nabahaan ang parte sa National Highway sa Tipolo nga sukad pa kaganihang tungang gabii gibaha na. Hangtod kaganihang mga alas 7 sa buntag, taas ang level sa tubig, maong naglisod pag-agi ang mga light vehicles. Hinuon,
human sa pipila ka oras nihubas ra ang tubig ug normal na ang dagan sa trapiko. Samtang mipasabot si Mayor Owano nganong wala dayon nakapagawas og advisory sa suspension sa face-to-face classes kaganiha. Dili man ako rin magbuhat. So, I have to coordinate with sa atong CDRMO, Pag-asa, and with ED. No, ako lang nang ibalik Aguban kay nganong late kuno ta 7 naman sa to. No, so ako lang ibalik kung namanggani na mga ilang tagpasensya gamay kay. Again, dili ra ako ray usa ka buok magbuot ana. Ses balik nining pagpa-livestream sa sitwasyon sa kasapaan matod sa Mandaue PIO, regular na nila kining himuon para makampantisab katong nag-monitor gyud sa sitwasyon sa ilang tagsa-tagsa ka mga komunidad. Himuon kini matag higayon nga dautan ang panahon dunay mga heavy rainfall warnings o kun dunay bagyo. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Miawas ang baha sa National Highway sa Bais City. Samtang nalapawan usab sa tubig ang spillway sa Canlaon City. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang sitwasyon sa National Highway sa Barangay Kalasgaan, Bais City sa Negros Oriental kaganihang buntag. Hinay ang pagpadagan sa mga motorista nga miagi sa lugar human moawas ang tubig gikan sa suba. Sa laing bahin, di na usab maagian ang usa sa mga spillway sa Canlaon City. Kinihuman musaka ang tubig sa pipila ka mga suba sa lugar. Nagbantay ang mga sakop sa Canlaon DRRMO aron masiguro nga luwas ang mga mutabok sa suba. Kiniusab ang sitwasyon sa lungsod sa Valle Hermoso, human mubundak ang kusog nga uwan kaganiha mugna sa shear line. Usa ang Valle Hermoso ug kasikbit nga mga lugar sa gipaubos sa Pag-asa sa orange rainfall warning. Walay gikatahong danyos sa mga pagbaha. Tungod sa pagbaha, kansilado karong adlaw ang klase o trabaho sa Canavid Eastern Samar. Dunay mga residente ilabi na katong nagpuyo sa mga lupa nga lugar ang gipabakwit. Sa datos sa PDRRMO Eastern Samar, apektado sa baha nga dala sa shear line ang mga upstream barangays sa Hipapad, Oras, Dolores, Maslog, Canavid, Borongan City, Kinapondan ug Giporlos. Sa lungsod sa Maslog, miabot sa 250 ka pamilya gikan sa 4 ka barangay ang namakwit. Ug tungod sa nasinating dautang panahon sa Eastern Samar, una nang gimando ni Governor Ralph Vincent Evardone ang pagkansilar sa tanang klase sukad pa kagahapon. Dunay pipila ka mga lugar sa probinsya ang nakasinati og landslide. Sa Eastern Samar gihapon, nasinati ang halapad nga baha sa lungsod sa Giwan ug tungod sa daotang panahon nga padayong nasinati. Nimando ang Giwan LGU nga gawas sa klase kansilado usab ang mga trabaho sa lungsod. Tungod sa uwan nga nasinati, sukad pa kagahapon sa buntag. Ubay-ubay nga mga kalsada sa lungsod ang gisanapan sa baha. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nakasinati og pagbaha ang ubay-ubay nga mga dapit sa lalawigan sa Sugbo tungod sa way puas nga pag-uwan. Mitataw ang Pag-asa nga mugna kini sa shear line. Siluan meron din sa report. Nasinati ang paghuot sa dagan sa trapiko sa Maximo Patalinghog Jr. Avenue sukad kaganihang buntag. Ilabi na habig sa usa ka industrial park human gisanapan sa baha ang dapit. Gani usa ka traffic enforcer ang tuyong ni Ubo gayud sa baha aron magiyahan ang mga nagmaneho sa ilang sakyanan ug malikay sa maslaw nga bahin. May mga dapit usab sa Aviation Road ang nakasinati og pagbaha. Susamang Kalbaryo usab ang nasinati sa mga motoristang niagi sa mahayahay bangkal kaganihang buntag. Ang ubang motorcycle rider nagduha-duha paglabang sa gibahaang karsada ug naniid una sa giladmon sa tubig. Matod sa mga residente, taod-taod na ang problema sa ilang lugar nga bahaon matag higayon nga mubunok ang uwan ug nang hinaot sila nga unta masolusyonan na kini. Samtang sa Tigkahon Bangkal, may mga kawani sa barangay ang gitahasan sa pagpasuyop sa tubig baha gamit ang water pump. Gawas sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay usab nga mga dapit sa lalawigan sa Sugbo ang nakasinati og pagbaha. Base sa automatic weather station sa Pag-asa, natala
Ang labing daghang pag-uwan sa Danau City nga niabot sa 92.5 mm o 462,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Gisundan kini sa lungsod sa Asturias ug sa Burgos City nga parehong nakatala og 79.5 mm kon 397,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Ikatulo ang Tuburan nga nitala og 71.5 mm ug ang Toledo City nga nakatala og 60.0 mm. Samtang sa Pag-asa Mactan niabot sa 59.2 mm kun 296,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang gidaghanon sa nabubuo nga awan sulod sa 24 oras. Matod sa Pag-asa, walay bagyo o low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang nasinati karong pag-uwan, epekto sa shear line. Shear line is the convergence panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa amihan og init na hangin gikan sa silangan dagat Pasipiko. So pag nagtagpo na, makamugna ka na mga kusog na mga pag-uwan. So still today, tonight, expected pa nato ang kusog na mga pag-uwan diri sa most parts of Visayas tungod kini sa shear line. Alas 11 pa lang kagabi, nagpagawas na og 24-hour rainfall forecast ang Pag-asa nga nagpahibaw nga nalakip ang tibok lalawigan sa Subo sa heavy yellow rainfall warning. Pagka alas 6 ganihang buntag, nalakip na ang dakong bahin sa lalawigan sa Subo sa mga dapit nga gipaubos sa orange heavy rainfall warning. O kaganihang alas 11 sa udto, gilakip na ang tibok northern ug central Cebu sa red heavy rainfall warning. Yellow, in terms of 3 hourly, posible ang baha og landslides. Pag orange, hulga na, threatening na ang baha og landslides. Pag red naman, expected na ang baha og landslides. So, diri pa lang sa yellow, so critical na kini mga prone areas. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nasikop na sa Talisay City Police ang sospek sa pagpamusil sa usa ka habal-habal driver sa miaging simana. Ang sospek giila nga si alias Alfie, 40 anyos, residente sa Barangay San Roque, Talisay City, ang positibong giila sa mga saksi. Ug base usab sa kuha sa CCTV, diin nakita ang sospek nga nagbisikleta ug bisan nakabonet kini. Atol sa pagkasikop sa gitudlong mamumuno, nasakmit gikan kaniya ang bisikleta ug tanang gisulog niini atol sa pagpamusil. Lakip na ang kalibre 45 nga armas nga gituhuang gigamit sa pagpamusil. Ipaubos niya kini sa ballistic exam. Ang maong dinakpan ang gitudlong may pusil patay sa biktima nga si alias Ayan, 43 anyos, nga taga San Roque ra usab ug usa ka habal-habal driver. Gipusil kini ni atong Pebrero 4 sa Barangay Kansuhong samtang nagmotorsiklo ang biktima. Sa pakisusi sa kapulisan, gipasabot sa sospek nga wala gituman sa biktima ang sugo niini nga pagpalit og illegal nga drogas nga mobalor sa 2,000 pesos. Kasong murder ang gipasaka batok sa maong dinakpan. Nagbalik lantaw sa iyang mapait nga kasinatian ang usa sa mga survivors sa nahitabong Binalyo trash slide. Samtang nadatugan siya sa nahugnong edipisyo dihang natumbahan kini sa bukid sa mga basura. Siluan mayroon dina sa RTV Presents. Nakauli na sa ilang panimay ang 43 anyos nga si Suset Balasi kinsalakip sa 17 ka mga kawani sa Primeway Solution nga nadangat sa hospital human nadatugi sa nahugnong edipisyo dihang natumbahan ang ilang opisina sa daw bukid sa mga basura niadtong Enero 8 sa hapon. Nakabrace pa ang tuong bukto ni Suset samtang dayag ang mga tahi sa iyang wang braso, wang paa ug dakong samad sa wang tiil. HR staff si Suzette, kinsa mao'y in charge sa payroll ug timekeeping ug didto siya sulod sa ilang opisina sa first floor dihang nahugno ang edipisyo. Nakadungog siya og paka ug nibarog pa siya ug iyang gilili ang bintana sa pagtuo nga adunay makina nga naguba. So paglili na ako, nitindog ko, muna may ako nakitaan nga ni hagba na siya. So paghagba, wala dyan ko ilang gihunahon na, ni diretso kog suong sa ilalom sa lamisa na ako. Karong kay wala na dyan siya niabot, paghagba gid pagkuan, nikalit pagid siya, murag piit ba, gipiit mi. Lisod dyan kay tingala ko, na puto-puto na akong kamot, then kanya akong isa ka kamot, na kuan gid siya na ana ba. Samtang nailadman siya sa nahugnong edipisyo, nadungog pa niya ang singgit sa iyang mga kauban sa trabaho nga nangayo og tabang. Siguro gigranted sa kanang Senior Santo Niño ang akong gipangayo. Nakadungog na ko og kanang, "Ma'am, sir, tingog mo kung asa mo dapit."
So ning kamot jud kog tingog kay mura man kog nakamata, mura kog na-refresh ba bisan sa kasakit nga akong gibati. Kay daghang mga trusses ug lansa nga nakaalika niya, naglisod pagkuha kaniya ang mga rescuers, busa siya na mismo ang nihangyo nga bunluto na lang siya. Mapasalamaton man si Suzette sa gihatag sa Ginoo kaniya nga ikaduhang kinabuhi, apan di usab niya malikayang makahilak, maghuna-huna sa mga kauban niyang nadatugan usab sa nahugnong edipisyo apan nakabsan gayud sa kinabuhi. Ang kauban niya sa HR office nga si Rowena, tapad ra niya dihang gikuha siya sa mga rescuers, apan wa na nila kini nakuhang buhi. Si Ma'am Rowena kay nagsige pa man jud og ingon ako nga, "Sit ipakuha in taong ko." Adyo ko bisan kog kanang nagpiyong na akong mata niya, hangyo gyud ko sa katong rescuer ay ko nga sir kanang taon ko ano si Ma'am Rowena na ra gyud siya duol nako. So nag-expect biya gyud ko nga makuha sa gid unta siguro siya sunod nako ba. Sige ko paabot sa ospital gud. Pero wa man jud. Bisan pa man sa hitabo, way gimahayan si Suzette. Matud niya, sakto sila sa mga benepisyo ug giatiman sila og tarong sa ilang kumpanya. Maayo ko, puhon, mabalik ka jud gihapon ko. If ever nga mag-start may balik diha. Samtang ang 20 anyos nga si John Lloyd Ople kinsa spotter sa mong landfill ug mao'y nakakuha og video sa aktwal nga pagkahunlak sa mga basura ug naka-rescue pa og tulo ka mga kauban ni butyag nga kapin sa semana gayud siyang way tarong atog human sa hitabo. Wala naman ma'am. Dili na parehas atong bag-o yun na nahitabo ba. Balik-balik itong tao nga ako, di kakatog eh. Thank you. Ay kanang ang mga naong yun sa tao ba nga kuha niyo, piyong niyo, yung makita. Gani, nibalik na siya pagtrabaho sa landfill isip assistant siyang igagaw sa mga trabahong elektrikal. Iyang gibutyag, nga gawas nga way hunong ang ilang sweldo bisan pa man kung nahunong ang operasyon sa landfill, gipanghatagan usab sila og tag-2 ka buwan nga bonus. Apan alang kang Celestina Ople, apuhan ni John Lloyd, peligroso ang maong trabaho. Gani dako niyang pasalamat sa Ginoo nga luwas si John Lloyd sa hitabo og night shift usab ang iyang usa ka anak ug usa ka apo dihang nahitabo ang trash line busa nakalingkawa sila sa trahedya. Una nga nakaingon jud ko Jesus, paita gyud din yung kahimtang niya moingon jud ko man pang-resign mo eh. Kay mamayad gani pang-resign mo kay pait kay ng trabaho ninyo diha eh. Di man sad sila ma-resign kay pumanawa mo sila bayad. Gisuwayan sa Balitang Bisdak News Team pagbisita ang naasoy landfill usa ka buwan human sa hitabo apan wa kami nila tuguti nga makasud. Tangkod usa ka buwan human sa hitabo, anaa paghihapon dinhi ang kabahin sa edipisyo nga nahunlak sulod sa landfill. Matod sa mga mulupyo dinhi, may mga mamalitay na og scrap nga nianam-anam pagkuha niini aron usab mahawanan ang maong dapit. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Walay hunong nga uwan may resulta sa landslide ug buha sa pipila ka mga dapit sa probinsya sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kaganinang buntag naglisod og agi ang masakinan sa National Highway sa Cantacuyan, Barangay Bungon, gumikan sa landslide. Makita sa video nga natabunan ini ang tibuok kalsada hinungdan nga nakamugna kini og kahuot sa trapiko. Mugna gihapon kini sa daotang panahon. Dali hinuong nagpahigayon og clearing operation ang mga otoridad sa Tabuelan og mahimo nang maagian ang dalan. Samtang grabing miawas usab ang sapa sa kutkot sa Lilungan gumikan usab sa daotang panahon. Wa pa hinuoy natala nga danyos o napiktuhan ini apan padayong gimonitor sa otoridad ang sitwasyon sa sapa. Sa lungsod sa Balamban, miawas ang tubig sa sapa ngadto sa spillway sa Barangay Singsing. Subsob ang pagbantay sa taga MDRRMO sa lugar. Panawagan nila sa publiko nga likayan ang pag-agi sa lugar tungod sa kadelikado sa sitwasyon ug tungod sa posible nga mulihok ang yuta sa lugar. Temporaryong nagbutang og yellow line ang DRRMO aron masiguro nga walay moagi sa lugar. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Nasigpatan ang usa ka taas nga sawa sa usa ka subdivision dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kuha kini nga video ni Rose Lofranco Bacalso kagayang buntag taliwa sa uwan. Samtang sakay sila sa yambana sa sakyanan, kalit silang mihunong kaya dunay bitin nga milabang sa dalan paingon sa pikas nga bahid. Matud niya nga ikapila na sila nakasugat og bitin nga mulabang. Apan karon lang siya nakahigayon nga mukuha og video. Gisubay karon ang kalambigitan sa iligal nga drogas nga maoy anggulo sa Lapu-Lapu City Police nga maoy motibo sa pagpusil patay sa financial analyst sa usa sa mga locator sa export processing zone sa Lapu-Lapu City. Ang 42 anyos nga biktima napalga na lang nga nagbuyod nga wa nay kinabuhi sa Sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak niadtong Pebrero 4 sa alas 8 sa gabi. Matud ni Police Captain Edsel Petesio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Police, kay walay trace nga gisundan ang biktima sa wala pa nahitabo ang pagpamusil, posibleng mituyo pagduaw ang biktima sa lugar kay aduna kini kasabot o baka adunay transaksyon. Sa pagkakaroon, gipaubos na sa forensic exam sa Cybercrime Unit sa PNP ang cellphone sa biktima. Aron masubay kung si kinsa ang nakachat ni ini ni atong adlaw. Ang suspect gikatahong nasikop na ni atong 2016 tungod sa pagpamaligya og iligal nga drogas. Gipadapli na usab sa kapulisan ang anggulo nga tulis ang motibo kay wala man mahanaw ang motorsiklo ug mga gamit sa biktima nga nakita ra usab pipila ka tikang sa dapit diin napalgan ang iyang patayng lawas. So far, ma'am, based sa kuan sa pamilya, ma'am, wala man daw kuno ni kontra ning tawanan o sila nakita nga anggulo. Usapod sa iyang anak, ma'am, ni istorya nga maupod kun nay rason lagi kuno nga awayan nila sa iyang asawa tungod pud anang nang illegal nga bisyo ba. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.